karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Nga langyaw ang bata nga akong ipanganak. Kiyos ang langyaw nga amahan sa bata. Wa ko kaila. Unsa? Wa ka makailas sa amahan sa imong anak? Unsa man pagkahitabo ang Claire? Mao ni ang nahitabo, Hans. Mukapisa lang gid ko nimo. Pero isaad ako nga dili ka mausap. Ipadayon ang pag-asa. Wa gid ko mahilabti ni Kent. Unsa? Niadtong gabi nga nag-inuming duha si Kent. Wa gid nahitabo namo. Pero sa akong pagkadesperada nga, mobalik siya na ako. Gituyo na ako nga maabtan mi. Nibisan kinsa nga hubog sa kwarto. Ug si Ayasa ang nakakita namo. Ay! Kasawaw! Ay, sorry. Ayasa? Unsa ba? Sorry. Sorry. Claire, ay, ganun niya mo ka sa kwarto. Imo man kong kipira din ni gabi eh. Unsa gibira? Uy, hay ba akong sabot? Mauwaw pag ka na ako. Manakakita naman ko ni mga hubo. Unsa man niya? Ganun wa man kasabot? Kikuha man ni mo ang akong sapot. No. Si Ayesa tong misod? Claire, pero anong mabdos man ka? Niyan ang pagkasunod ka, P.E. Dito ko sa bar. Nagunahon ako kung ano sa sunod ka buhaton. Aron mapahimuslan ko ang pagtuon ni Ayasa nga may nahitabo naman ni Kent. O dito sa bar, nasugatan ako si Marco, ang ik-agaw ni Cara. Guys, this is Claire. Hi. Kumusta naman ka? Kamu gyapon si Ken? No. Nagbuwag namin si Kent. Oh. Single di ka karon. Unsa? Nagpaila ka nga single ka, Marco? Oh, tungod sa akong kadesperada, ug mao to nakigsuot ko og balik niya. Ug may nahitabo ninyo? Kuan, Marco. Saan maning dapit ha? Iyata sa hotel. Mamahoy una ta. Di ba guys? Oh, you're really okay. nanood mi sa kwarto. Ug wala ko mahibaw sa sunod kinahita po. Nag-blackout ko. So, gipahimuslan ka ni Marco. Pero, Pinoy si Marco. Imposible nga mahimong foreigner ang imong anak kung si Marco lang ang nakahilabot nimo. May kauban si Marco. Mga foreigner. Ug usahay ni Black American. Hans, kipahimuslan ko nila. Wa na mo pakita si Marco nimo human sa mong hitabo. Pagmata na ako na lang usa sa room. Wa na sila. Ug misugot ka nga mag-usa mong tanan sa usa ka room? Sa ako nagkikaingon na hubog na ko. Ambot. Basta wala ko tuyo nga. Kamahitabo ko. Unya sa diyang nimabdos ko. Nalipay na lang sad ko. Unsa man? Wa kay pagduda bisan gamay nga nahilabot nimo ang foreigner? Wag yun. Hain man ang bata. Sinang aso na ang nagatiman. Hans, dili ko ganahan sa bata. Dili ko gustong makabati sa iyang hilak. Siya ang nakaingon nga milaya si Kent. Ug wala ta mahibaw kung hain siya karon. Hans, ayaw lang kalain ako ha.
Nakatabang man sa nang akong pagmaptus aron madani mo sa layo si Ayasa, di ba? Naibaw ko nga nakagusto ka ni Ayasa. Mao nga kita ang magtinabangay. Hanso siya itong buhaton. Ha? Wa pa ko may baw. Yun na. Ayun magkaroon yung anak. Tuala gini ng ason. Ay, bahala na lang ni. Pero, wala ko'y tulubagon, hindi ba? Wala di ko'y tulubagon. Ay, Nakason? ay, kagang! Sir Hansan, uy! Daan pag yung ko nga ikaw ginami ambot. Hay ng bata Nakason. Ay, tuwa na to sa kwarto, Sir Hans, sa akong gipakatog. Kuha. Uy, nga nung imong ipakuha man si Chocolate. Sa tsukulit. Ay, kuan ba, ang bata man god, akong giagaan og chocolate. Pareha sa artista ba? Lako nang. Kuha ng bata. Oo, sir. Nahwa na gyud. Misaka na ba yung kabuhi ko ini? Usa may akong buhaton ini, uy. Kano nangita pa man sila sa bata? Nahinanok na si Baby Roman. Baby, watay swerte. Kay dili gina to maangkon ang kalipay nga atong gustong angkonon. Dili mahimong ilabay kasi mong inahan. Kung dili si ganahan nimo, ako na lang ka. Unsaon man ako ini, ha? Ngatuan naman ni Ayisa ang bata. Kamao ba ka ko mag-inartista, no? Una, musinggit ko. Nakurat ko nuhay ko nga, wa na din ang bata. Yung anak, ay, pastilan pagkawag, yoy laming isinggit. Oy, unsaon man ni nako, ha? Haron nga, mura kong tinuod nga nahadlo ko ba? Niya ay. May figurine nga kahoy nga. Figurine ba ni? Nga kahoy man di ni. Mao ni akong buhaton. Hapakon na ko ang akong kamot. Ha? Niya ay. Hop! Ang bata! Ang bata! Agay, kasakit. Kung kamot na hinaykan man ako. Agay! Nakason? Si Rans, ang bata si Rans! Ngano man ang bata? Wa na sa akong gibotangan. Usa? Agay! Di man mo siya gibutang. Di ara magut na nagkwartuhan ako gibutang god. Ako'y nabalik makaning ako bukog sa akong kamot. Nakadugay man ganawa sa sakit. Agay, aray, nay ka yung kamuta da. Okay. Nakason? Anong misinggit ka? Nahayang ang imong anak, Ma'am Claire. Ang imong anak dawa. Aray! Say, aray! Misakit ang akundugan. Misakit ang akundugan sa kakalit nga pagkawa sa bata. May rasad nga nawa itong bata, Nagdasyag di malas akong kinabuhi. Sigurado ka nga, dito sa sud sa kwarto ang bata ni magibilin? Oo, lagi, Sir Hans. Natuog man siya. Ako siyang gibutang sa ibabaw sa kama. Unya, giputos pa yun ako siyang mayo. Ay, man ka ang imong anak, Claire. Kung di kawat man to, wa siya swerte. Salamat nga. May arang nasasod sa akong shopping bag ang baby. Lo? Lo? Ay, sa, ano kung sa makadinis sa akong payag? Lo? Tabangi ko. Ay, unsa may patabangan ni mo? Tabangi ko nga. Makatago din ni Simong payag. Uban sa bata. Unsa? May dakang bata. Olo. Ang kinsa man ang anak ng imong gida. Kang Claire, lo. Ay, Jesus nyo. Unsa? Nagidnap tag bata. Iyan ang ilabay, lo. Mao nga, ako na lang daang gikuha. Lo, please, tabangi ko.
Tago imi og ang bata. Ayesa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!